Hello guys, good morning. Ari naman ta sa vlog ni Ladlad. Ditabalaan nga kita tanagi na paistorya niya diri nga may baba man siya. So ari siya karon hindi tabalan. Gikis-kisan ni Ate Il kay nakatapak siya sang TAE nagligad para malimpyo siguro hindi na matanggal ang mga grabe ang nusnos na foot spa. Tapos ginalimpyuhan iyang kuko nagsulod siguro dito ang iyang natapakan. Tapos gibutangan sa pula iyang kuko gitanggal tong yelo gikuot. Tapos tabunan sang pula. Wow, maro ya dugayaw nga kinabutang dira cutex. Tapos sara gibidyohan niya iya tiil puti ang tiil ang kuko pula. Tapos ari may kusi-kusi sa iyang kilikili pamputi sang kilikili pangtanggal sang mga buhok kay labalaba na kayo daw ugat na sang baliti. Tapos may nangilabot sang ilok niya wow, it's white. Tapos ari may ginakuan tapos nagdiwat na pod nagputi ang iyang kilikili matanggal ang buhok. Tapos kachismis sila sabi niya aw may kalamansi gatas mimi kag orange may kureng kag kutsilyo gitutok sa kureng nangakig ang kureng tapos gibalik sa kalamansi. So may gatas siya nga Bear Brand Pakenemen mimi orange kujik ko ni ba ma gikuha niya naman natin to. Tapos gipuga ang kalamansi sa baso. Tapos gislice ang kojek ko nga gikawat niya sa akong aparador. Gislice niya gipakita niya sa video ang niya na slice ni. Tapos gitadtad niya kay para namit ni inumon niya ni. Butang niya sa baso, gisugpon sa orange ay gihalo sa orange gilugay-lugay nyong tapos gilugay-luwat niya kagipagilid. Tapos gipakita niya ang mimi gibutang niya ang mimi sa baso inumon niya ni siguro para magputi iyang tinae. Tapos nagbula siya guys. Tapos gikuskus gihalo na naman nyong tapos nyong nagunta tsaka dali agina tapos nyong sara naman gibutang niya na ang gatas nga Bear Brand Bekenemen Bear Brand no sponsor naman dyan. Tapos gihalo niya naman nyong dugay-dugay na halo niya. Tapos gihalo lang may sunrox ma gibutgan mo sunrox sa mga baso. So confirm guys nga wala niya gili ibutang ang sunrox sa baso. Hindi gili ni baso do tupperware man ni daddy siguro gibutngan niya. So okay na tanan gibutang niya na dira gilugay. Tapos ara na ya itsura nagpato face kakapot sa buhok kag nagpato face luwat may gibutang siya sa iyang buhok nga amo niya gitimpla laing gali orange ang butan na tawag sina basta gibutang niya dira. Tapos gikuha niya naman gikaptan niya ya buhok gikuso-kuso gikumos na gikulata nan. Tapos gibut niya gyapon hindi pa siya kontento guys. Tapos amo na permi niya ginasaktan ang buhok niya. Tapos gidugangan niya pagid sige birahe lang dai ikagwapa mo na aw naniwal pa siya. Tapos gisuklay niya na. Tapos nga gibutangan niya sang silope niya ulo. Tapos nagpa-cute Tapos arin na tong gitimpla niya gilugay inumon tilawan joke lang li. Tapos ato naman gibutang bagnos niya sa iyang diog nga daw galugod ari wala na uya ni nga gibidyo niya tanan niya. Tapos ari pa may paslumo ko siya ay di punggo lang gitara ko ma di ka pamunong ay amo gili nga may puti tong nagligad pag kuan ko ikaw gili nagkuan. Tapos balitaan ay dire guys sige lang umanon ko ni akigan ko siya karon nusnusan niya liwat ang iyang lawas ara sige na bumbahay lang ambot pa ba ni pampaputi ba ni apil niya iya tiil nos dapat apil niya lang gito sunros kung gusto niya magputi siya ari padayon lang ka nos sa tiil ara nusnusan niya ang iya tiil kay ibaligya niya iya luya banyos nagkusmod banyos sa nawong
Halin sa tiil tapos sa nawong damaka oy. Tapos ato katalikod nagpakyut sa salamin, nagbanlaw. Fresh na yarn. Wow. Tapos amo na ning result guys, nagpula iya nga bayo. Tapos ang lemon ni dati gihilabtan niya sa ref. So ari na nagigna na siya guys, amo ning final result. Kung gusto nyo, bye.